Oh, basta inani mga taong kurtahan. Gold. Ano ba busing silver o? Kaya made in China na siya. China. Silver niya o kuan mura magkuan siya. O busing ko. Hindi ko ano yung Ano? Kinto sa mong iro. Kinto sa mong iro. Kinto sa mong iro niya. Ang iro ron nila. So ako'y nagsulob. Ako nagsulob. Ako'y nagsulob. Grabe ning kurtahan kayo ito. Tagitag kasa. Hayahaya na to eh. Mao ni balay na ko. Kung amigo pa man magbisita to. Pagkatuwa sa ko kadali ha. Kaya inig-abot ato, pes na kong katurog mangga. Ibinom tayo surpresa ni. Dami asko. A few moments later, a few inches later, to Asap si busing no lagi. Ulam ta kung kwarta. Kusang taon diri be sila dato mangun to siya ba? Sa ko ni anak na makubildo. Oh. Pangitan mo busing nga. Grabe po nga ana yung diri ay mura mag. Ari dayon kay kani tagiya kog kasa ba? Grabe. Kasa. Pindutan. Mo ni kasa original balay. Original man kay na imong. Dili balay building ko yung kasa. Sus. Kuyawa ni busing uy. Ari nya usabay ikalaga na ko nimo mo isna karing mangga. Adi busing. Soft drink si muha. Pati up ng manggahan mo busing uy. Mura mag tagag ulod ni busing murag. Kinumpra ko ni layo kay ni gikanan ani. Diri man ko. Ano di ko busing kay pangita tiga kay ako nadunggan bang. Tagli ako kasang dito. Oh. Ako ani tanan diri tagiya ko kasa nya unsa magi imong tuyo diri kay Bulan ta ko kwarta busing. oh sige oy pila man. Ito siya busing. Oh sige oh. Papalit ko kulapo. Oy, usagatos na kagamay. Selamat ya busing. Oh sige. Ya. Sige. Ako rin naman kitang duha. Aw. Ya saan ta mag-inom, Ron? Ari sa mong kasa kanindot tanaw. Sige. Ya. Awan. Nga bahalag. Tipak daghan na kay sam ni manggaha oy. Okay ra na busing. Tingin ko sa ring Lami mapugay Pwede ra na, no? Basta ikay mo na busing. sige. Ya. Sige. Ya. Unta. Sige, mga unta. Santok lapo na to ni busing. Ang kulapo, dire kulapo. Pero wala na puliso. Okay ra na busing oy. Imo nang sudlan, mas maayo lang busing. Di apoy og ikaw kanang kinahanglan kag mga papel. Og mulinding ka. Kanang nag-birth certificate. Pati ka na busing. Ikaw na nagdulong busing. Ibaw na ka. Grabe dagwan ang kapitas busing. Oh, basta inani mga taong kurtahan. Gold. Okay. Busing silver o. Kaya made in China na siya. Silver niya o kuan mura magkuan sa coke busing ko. Di ko ani kanang kwento. Ano? Kwento sa mong iro. Kwento sa mong iro. Iro niya, ang among iro ron nila. So ako'y nagsulog. Ako'y nagsulog. Salamat kay Oh sige, walay problema na. nya. Ala naglisi. Una lang busing ha. Oh sige nya, balik-balik ya Dre ha kay Oh. kung sa problema dito.
Ako sa'y problema dito. Balik niya, Mare. Ako sa'y problema dito. Balik niya, Mare. Ha? Kaya, naman tayo mga wander eh. Mga makaon. Kaya, talaga na ko sa'y pa'y bubisita lain. Sige, busing. Ano na yung manggang nga lata, busing ha? O, sige, Jas.